Ang isla sa Barangay Mahanay, Hitafe, Bohol, matahom. Puno sa kinabuhi ug talagsaong kalikupan. Apan, unsaon na lang kung mapuno kini sa basura. Kini ang realidad nga ginaatubang karon. Ang basura labi na ang plastik naghatag og kadaot sa kinaiyahan. Ang Japan Fund for Global Environment Project, inubanan sa Ikaw Ako Foundation, nagtinguha nga makunhuran kini pinaagi sa 3 Rs: reduce, reuse, o recycle. Sulod sa tulo ka tuig, ipatuman ang konkreto nga mga aksyon aron mapabati ang epekto sa kalihukan. Sa unang tuig, gisugdan ang proyekto pinaagi sa usa ka grand launching. Gipahigayon ang project orientations aron maedukar ang mga residente mahitungod sa solid waste management o sa 3 Rs. Kini nga unang lakang importante aron magkahiusa ang komunidad alang sa pagkabot sa mga tumong niini. Regular nga coastal cleanups ang ipahigayon aron magpabiling limpyo ang baybayon ug malikayan ang pag-abot sa basura sa dagat. Pinaagi sa WACS, Waste Analysis and Characterization Study, makuha ang impormasyon mahitungod sa klase sa basura na kinahanglan. Generator base, maune ang wax nga himuon nato base sa mga basura gikan sa balay. Sa ikaduhang tuig, gitukod ang Movable Materials Recovery Facility o Waste Transfer Stations o gimonitor ang paggamit niini. Usa ka lakang mao ang pagpalambo sa composting o waste segregation sa matag panimalay. Sa mga eskwelahan, gipaambit ang kahibalo bahin sa 3 Rs. Ang mga bata natudluan sa maayong pag-manage sa basura na mahimong magamit sa panimalay. Ang edukasyon dili lamang para sa mga bata, kundi para sa tanang miyembro sa komunidad. Sa ikatulo o katapusang tuig, ang focus gibutang sa pagmonitor o pagpalig-on sa mga naimplementa nga sistema. Ang MRF o Waste Transfer Stations nagpadayon sa operasyon ug ang mga panimalay nagapadayon sa pag-compost o segregate sa basura. Amo i-check ang imong sako te kung maayo ba ang pag-segregate sa imong basura. Among tan-awon ha. Kung wa ba nagsagol, ikira. Pinaagi sa evaluation sa epekto sa proyekto, masuta ang progreso ug mahibal-an ang mga aspeto kinahanglan pa palambuon. Ako dahil si Victor Garcia nga nagpuyo din sa Mahanay, Hitafe, Bohol. So pa mo abot ning proyekto sa Ikaw Ako Foundation. Sayo jud ko nga ang among basura dinhi wa gyud maayo pag-manage. Magkatag-katag bisag asa panglabay, pagsagol ug naglibog pug nga katawhan ug asa na mo kuha na mo basura. Mao para na mo dinhi, para na mo okay ra bisag asa ilabay ang basura. Wala mi pakialam. Pero sa diha nga niabot na ang proyekto sa Ikaw Ako Foundation. Dani maayong mga pamaagi kay gitudloan namin nila
ug sa pag-segregate sa among mga basura, ug unsay angay magamit, unsay angay ilabay, ug diha gihimuan pagid mi nila og MRF katong pundukanan sa among basura nga aron among basura dili magpundok sa among panimalera. Na at least nga among basura sa among panimalera amo po makontrol nga maamo po ma-balance o maiha po na mo kung sa kadaghanon among basura na magamit sa kada adlaw. Ako di ay si Maylin Padilla, taga Mahanay Hitapi Bohol, Purok Size, ug aduna ko itulo ka mga anak. Sa wala pa dahil moabot ang proyekto sa Ikaw Ako Foundation. Kasagaran sa among mga lumulupyo, dili pa ka mo segregate sa ilang tagsa-tagsa kabagalingon nga panimalay. Kasagaran makita na mo sa among kadagatan, ilabi na sa kabaghawan, daghan gid kaayong mga basura. Ug sa amo pong mga area sir, sa amo ang kagustuhan diin naa namo among panginabuhian nga mo'y among gikwaan sa among tanan-tanan nga pinanglahanon sa among pamilya, naa po dito ang basura. So pag-abot sa Ikaw Ako Foundation sir, gihinay-hinay mi nila og tudlo, gi-educate mi kung unsaon nga ang among kagustuhan motubo og tarong nga amo di ay kuhaon ang mga basura isaka dito sa babaw. Unya gihimuan sad mi nila og butanganan sa among basurahan sa gusto. Mga simposyo marong maawar sa mga kung sa angay ng buhaton. Nga sa diya nga dinami angay kung sa panahon nga muhawa na sila ni sa mga komunidad, at least na nami knowledge kung sa paghimo sa pagmanage sa basura. Kapag yun ka ng amo pag yung nakuanan nga sila dagha pag sila Ikaw Ako nga proyekto nga mga kadasi nga gihatag na mo tanang sama sa kami ila puming tagaan og kanang mga sa mong effort kay pagkuan sa basura na mo na po sila yung mga incentives sa ihatag. Tagaan po nila og kanang ginagmay nga bugas palipay sa mga aksyon na mo nga gibuhat bahin sa basura. So, mao kani nga kung sa panahon nga sila muhawan din sa mong lugar, ang Ikaw Ako Foundation, ako na hinaot ko nga ang ilang ipang tudlo na mo din sa mong barangay nga di mabiyaan po na mo nga mo yung i-implement na mo ba nga ikon sa mga tao magpadayon sa unsay gitudlo nila ba aron nga among barangay malimpyo sama sa karon na hitabo karon nga ako personally musulti ko na limpyo na gyud mong barangay na nagyud akong kausaban. Ako na si Barangay Captain Garilio M. Leo Ligaw. Libanan sa ako ang mga konsehal nga abtekon o sa amo ang lumulupyo nga nisanong sila nauyon sila kami mga opisyalis na lipay kami nga nisanong ang mga lumulupyo. Libanan sa ang mga pulog leader na maabtekon po sila sa pagsanong sama sa pagpas nila taga-tubilo sa ilang basura nga mulakpok sila ang katawan sa Barangay Manay o usap akong pasalamat sa staff mga ibanan ni Sir Goto o sa iyang assistant si Miss Tomome o sa ni Sapsa nga staffot o ni Ma'am Nina ang staff o ni Ma'am Belmat. Ako ko pasalamat ka ninyo nga naan ni suporta pamuna po din sa mga barangay. Kami buinas kayo sa mga barangay na kami na nagputangan din mga proyekto sa Ikaw Ako. Daghan salamat sa Ikaw Ako Foundation. Inubanan sa GFGA siya ang GFGA mao'y naga-funding sa maong proyekto rin sa Manay. Nilaot yun pa nga mapunan tang mo ang barangay o gamay nga proyekto. Daghan salamat. Ang kalikupan, dili lang alang sa kasamtangan, kundi alang usab sa umaabot na henerasyon. Ang kalampusan sa proyekto nagdepende sa suporta o partisipasyon sa tanan. Ang matag usa adunay papel nga buhaton aron makag-ot ang dako nga kausaban. Ug mao kini ang resulta sa proyekto. Pinaagi sa panaghiusa, mahimong posible ang mas limpyo ug himsog nga palibot alang sa tanan. Ang 3 R's,
Dili lang usa ka proyekto, usa kini ka lifestyle. Together, change becomes possible. Through collective efforts, the island's natural beauty and resources will be preserved for generations to come. GNGA sa tanang grupo sa barangay Mahanay Hitapil Bohol.